Sa ikapila na ko nga pagbalik-balik dinhi sa Bohol, karon makabisita na gyud ko sa isa sa pinakasikat nga destinasyon dinhi, ang Chocolate Hills. Normally kung isa ka turista dinhi sa Bohol, ay area dinhi nga pick up and drop off sa mga tourist. Ug katong nga bahin dadto na to sa ubos sa may highway area ug dadto na pud ako na magbayad og entrance fee. Mga alas 6 man ni sa buntag ug close pa pud tong area nga na pick up and drop off. Diretso na lang namo among bao-bao dinhi sa pinaka Chocolate Hills. Ug since wala pa mi nakabayad sa mong entrance fee, need na mo magbayad og entrance fee dinhi sa sulod sa ilang restaurant. Kanang bungtod nga malantawan ninyo, ana siya hagdanan padulong dadto sa pinakataas mo nang ginatawag nga view deck para makita ninyo ang daghan nga mga bungtod. Nagunahuna pa lang ko sa pagkat-kat dinhi, murag action na gyud ko kabalaka kay my gosh. Ay ba na ako ni? Ako nga walay exercise, murag digin ako di kaya magbaklaya. Hanga kayo beso pag ko kasaka. Digan palawar ko aning mga kauban ng senior citizen. O amahan nga murag aptik ko baklay ni sa tunga-tunga. Naa kay makita nani nga tables and chairs nga pwede ka muhunong kay magpahulay. Kay nagiusahay nga digid mo kaya mo lahos dadto kay grabe jud kayo siya kakapoy og straight jud kay siya nga hagdanan. The more gid nga straight ang hagdanan mas the more gid kakapoy isa ka. Thing ra gid nga naaning nani nga murag stop over nga pwede ka mo stop diya di ba para magpahangin og magpahulay. Yan sa natuto akong auntie akong inahan kay di sa daw sila mosaka unya na dotod so ako dalang sa una mulahos. Ang akong amahan nakauna na og baklay kay lagi abtik palugaro siya na ako. So diha pa lang no sa kilid makita gid nimo ang mga bungtod nindot na kayo siya mga gala. Ang naka-advantage ani is alas 6 sa buntag walay init, walay sasaw, walay dagang tao unlike sa kung magsugod og alas 9. For sure daghan na gid mga tourist nga moani dinhi. Karon sa paglahos nato sa pagbaklay nakalabay na pud tag isa na pud kay stop over kay bali kaduwa na ni siya nga stop over. Kapoy. Sa mga inani nga oras kung musaka ka, usually mo mga makatagbo is mga nagjogging ug mga resident ra pod dinhi nga area. Kay inani nga oras wala pag tourist nga gasuroy-suroy. Nice jud kaayo dinhi magjogging-jogging. Isa lang gay kadaganan maro feeling na ako maniwang na gid ko. And finally, nakaabot na gid ko sa pinaka-top dinhi sa view deck. Gitawag kani og Chocolate Hills tungod sa makita nato matag summer sa bulan sa Marso hangtod sa Mayo. Ang tanang bungtod nga natabunan sa lunhaw nga balili, mamala ug mahimong kayo manggi ang color. Kung tan-awon gikan sa taas, wala ka niglibunan katipon sa mga tsokolate nga parehas og porma sama sa chocolate kisses. Mao kana ang rason nga nang gitawag kani og Chocolate Hills. Tungod sa iyang katawom ug kabilin, ang Chocolate Hills gideklarar isip National Geological Monument sa Pilipinas kaniadtong 1988. Giila usab kini usa sa pinakasikat nga tourist destination nga ginabisita sa lokal ug langyaw nga mga turista. Gihulagway kini usa sa natural wonder nga dili makita bisan asa sa parte sa kalibutan. Ug mao kani ang ginagamit nga shuttle van para sa mga tourist nga ginag-up nila o ginahatod nila dinhi sa Chocolate Hills. Para sa entrance fee, ang adult is 100 pesos ug ang mga bata is 50 pesos. Kung gusto ka magpa-pick up dinhi padulong dito sa ubos, magkuha kag priority number ug dinhi ka magulat. Sa makausa pa, mao kani ang Chocolate Hills, ang gem sa Bohol ug usa sa labing bililon nga natural nga baghandi sa atong nasod. Naot ka nalingaw kamo sa kasayuran ug mga talan-awon nga akong gihatag. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug paglantaw. Padayon kita sa pagdiskubre sa katahom sa atong nasod. Bye-bye.